Bala to nga mo to bahay mo nakasuga na to. Hoy! Diyos ko, kigan ka ni Lola. Kay Nanay Day, Alakaw! Kay Lola da Kay Nanay Day, Why pakiabot si Nanay, ginbuksan mo na. Lagot ka. Siya! Hindi. Lagot ka. Hoy, nangingialam. Oo, balagot ka, lagot. Siya! Hindi. Ha, gigil na, gigil. Oo, marunong. Oo. Dinudukot. Pagalitan ka ng nanay. Nay, si Sia, binuksan na yung tobleron mo. Binigay ng Lola. O, hindi na pagbuksin. Rakigan ka kung isa lang buksin mo. Halaka. Hindi pag-uyang eh. Meron si Auntie Kiyan. Pagok si Kiyan, tingin si cellphone. Maulay pa sa si cellphone, ba? Wow! Wow! Say, salamat Lola. Salamat. Say, salamat. Ganun din si Sil, ginayam na. Salamat. Salamat din siya. Ganun din si Sil. Ginayam na. Sinadra na mo, ayam na. Say, salamat Danay. Lola, salamat. Ikaw eh. Pinuksan naman. Ano gagawin mo dyan? Yum, yum? Yum. Wow, yum, yum. Give me. Give mommy, B. Ay, ayaw naman kainin, yay. Ako nga hapuon, nanay ko nga Kantagi, oh. hapuon, tatay ko nga haglong. Hindi pa ko lang